Okay, atong balikan mahigala. Kining epekto ni ining gira sa Middle East, numero 1 na apektaran kita yung Pilipinas. Muna nga sa mga naso diri sa Asia mahigala, ang Pilipinas kini-deklarar og state of energy emergency. Indakin. Ang ubang naso wala naman sila declare. Nga naman ang ilang gobyerno paspas kay naka-react like Vietnam. Unsa may gihimo sa Vietnam, nasa reserve mahigala unya paubsan na nila ang presyo sa ilang mga petroleum products. Ang ubang mga naso dunay mga reserve nga mga oil. Ang uban po mahigala doon na sila ilang mga sources kaugalingon. Bisan kini gyud ng Iran mahigalag maggira ning Iran og Amerika. Ug di lang unta tamaamong. Total 20% naman ng gas nga makuha diha. Petroleum products nga makuha da. Pero kanang 20% dako na mga higala nga butang pila gud ka 20 million barrels kada adlaw day. Ang muagi sa Strait of Hormuz. Labi na diri sa mga Asian countries kay makita man mo customer anak nila. So ang atong source ug mawa di alkanse kita. Kini kung ubang mga nasod nasla lang kaugalingong sources. Mao na nga dili kay sila apektado. Ibutang ta kaning Amerika bisag magira pa ning Amerika ug Iran. Kung sila lang unta duha may magira, bahalag magmagahi sila mahigala, mananaw lang ta nila, mura lang tag ato na lang i-enjoy tan-aw ta mahigala unsay update kaon lang tag popcorn. Kung di pa ta apektado. Nga naman kanang Iran di man naghaut na gasolina, total na aman sila sa ilang yuta day. Di hala mo sukol sila. Nya kanang US na may kaugalingong source po ng US. In fact, mga higala, duda gani ko strategy tong Trump gani nga gikuha da anto nilang Valenzuela daykin. Giuna ang Valenzuela, no? Venezuela sa pagkuan ani mga kagalaan. Kini mga Venezuela, ha? Kanto bitos Maduro, ilang president? Ya siyempre ang Venezuela mahigala human makuwas Maduro, ang bag-orong regime dapig na sa iOS. Kay katong Maduro dapig mas China. Karon gikuha lang Venezuela. So karon tuwa na US na. Daghan mang oil sa Venezuela, mas dako pagod ang oil sa Venezuela kumpara sa Saudi day. Mas dako pagod sila. So kanang Amerika wa na magsalig dito sa Middle East. Pabitaw ingon si Trump, kamong mga European countries, kamong NATO, kamong maoy do na interes na kay kamay mo agi ng Strait of Hormuz. Kami sa Amerika wa may mo agi diha, di man may magsalig diha. Naman may kaugalingong source. Muna hinungdan nga kita apektado ta diri sa Pilipinas. Kung pananglitan og nadayon pang oil exploration unta nato diri sa West Philippine Sea nakigsabot sa China karon atong gibalik ang ato pagkagsabot. Nga dunay oil exploration, bahalag magira sa dito nate tong kaugalingong oil. Da bahala mo diha basta kami na ami amo diri. Labig daghan pa ng oil diha pananglitan nga wa na ta magsalig og oil sa Saudi, wa ta magsalig og oil sa Middle East, dihayahay kay ta. Labi pag nakapamaligya pag kita indekin. Mudato ang atong nasod kana kundi po lagi isuod sa malita. Saan na itong nasod mga kagalaan nga naaman to mga natural resources ba kung buto na naon dato man ta daghang mga taxes may gala ug matigom lang sa untay isuod man sa malita gud. Mo na nakapait na napita. So mo ni ang sitwasyon, no? Kanang bitang Russia o Ukraine, sige man ang gubat, nya naapektaran dita. Wa man ta magkuha dito crude oil. Di magira sila, man-tanaw lang ta mahigala sa update, tanaw ta mahigala sa report sa CNN, tanaw ta sa report sa BBC, tanaw ta sa Fox News. Di mo na lang ta nagtanaw mahigala sini. Ala, gubat dito mahigala, kaunan na to popcorn. Pero kining gubat sa Middle East, maglisod ta kaog popcorn ni kay apil man ta. Igo man ta sa ekonomiya mga sukid dig paminaw. Muna nga nang hinaot ang ma-okay ni. Pero tan-awa ha, usa sa mga matan-aw na to nga kuan, pag ingon sa China day, ingon si Trump, okay, i-blockade sa namo. Kay dili pagion ang mga barko nga alay sa US, kami pod mohimo may blockade ang US Navy. Nga tanang barko pod nga gikan sa Iran, dili makaagi. Niingon ang China day ay lamig apila ha. Moagi lang gid mi. Moagi lang gid mi ay lang gid mi yang apila. Ay lang gid mi tanduga. Mura na bag warning China day nga moagi mi bantay lang ha. Hilabtan gani na mong barko bantay lang. Ana ba nga pagkaistorya? Na nagana mahigalas Trump oy. Nakalusot na gyud ang barko sa China day. Wa gyud hilabti. Ha? Wa gyud hilabti. Niagi lang mahigala ana. Nagda sa flag mahigala sa China. Asos ni agi lang eh.
wa kapalag ang US Navy. Straight to the point. Dili pasabot nga nahadlok ng US, but managana sila. Superpower gunang niagi. Ug ilang tirahan ang barko sa China, delikado ang direct confrontation sa US o sa China. Muna ilang likayan. Kaya nakasabot man sila naman na sa pagsabot na sa Non-Proliferation Treaty sa nuclear. Nga kadtong tanang mga nasod nga naa nay nuclear daan, kining 5 countries nga permanent member sa UN Security Council, dagi usan nila nga di gyud pwede nga magkonfrontasi sila kay magkonfrontasi gani mahuman ang kalibutan anang kalakiha. Straight to the point. Kasabot kas consequence. So kanang China, wa gyud mo konfrontasi ng US. Pag agi sa barko sa China gipaagi lang. Murag bitaw mingon niya, murag na kon si Trump wa maka palag mga higala. Ang China, wa mi labot ha, gira mong Iran o Amerika, kami wa mi labot, maapil mi ning kalakihan ninyo, bantay lang mo. So kinsa may kuan na, ang kanang Iran mahigala may gini kiwa gisabotahe sa Iran day. Gisabotahe pa to sa Iran, tirahan nila ang barko sa China, nya ilang ipaangko na to gitirahan sa US. Pero mo lagi na di man guna basta-basta mutira ka sa barko sa China, nya ipasangil nimo nga ang US magubot ba. Kay ila mo guna matan-aw pod ang signature sa bomba. May bawaan mo guna unsa ning bombaha asa gikan ni. Made in kuan asa dapit ni kanang mga tipaka inikuha na, inig-investigate may bawaan og diin gikan ang bomba. So di pod pwedeng sabotahion nimo. Mo na nga hibaw-an aron. Nga kini mga higalang maong gira, mayo og madali ni kahuman kay kumulanat pa ni dugay-dugay ang China nagsupport la ba sa Iran indikin. In fact, ang mga information nga gihatag mahigala sa Iran gikan as China. Ang China ang ilang satellite mahigala sige man. Ang kalahian gud sa gira karon o gira kanadto, maghupo-hupo kang gira sa una, okay? Pwede ra, pero karon lisod ka hupo-hupo, kitaan ka man kay naman mga drone ng lupad. Lisod. Kitaan ganin na mag-date ganin dito sa unahan nga, kuan ay drone. Di para sa una ba nga, hupo-hupo ka. Kuan ka karon ang drone mo lupad-lupad sa taas, ibaw ang asa dapit ang kontra. Muna di na basta-bastas pagkakaroon. Nya kini mga drone attack. Drone na may gipanggamit pag-attack. Asa man na nga mga drone gikan. Ang uban ana day gikan sa China. Nakita sa kung China made man mga drone. So sa laktod nga pag-istorya, ang Iran gisuportahan kana sa China. Sumusustain sila gira batok sa Amerika. Bisa pag moingon kang Amerika superpower na. Pero og musustain ang Iran, pagan ang civilian. Straight to the point. Madugay ra ba gyud musustain ang Iran mahigala kay Iran na ba musukol ra ba gyud sa gyud? Nya kanang musukol ang Iran di na sa kasukol gira nga face to face gyud nya kuan head on war di sa kasukol. Wa naman sa Air Force tinol ba nag-ingon Trump? Wala na sa Air Force, wa na sa Navy. Ang ilang buhaton guerrilla tactics. Nan kung guerrilla tactics ang ilang himuon mulanat ang gira. Mulanat ang gira may tabo ana mahigala ug mayon kag militarily imong i-evaluate militarily perding Iran sa gubat batok sa Amerika. Militarily nga aspect. But sa natad sa geopolitics, o ingon man mahigala sa ekonomiya, o di mo surrender ang Iran, mo sustain ang Iran, bisag sa katuig, mga Iran, di mo surrender sa katuig, nga magsigig, sirado ang Strait of Hormuz, ang mga tao mahigala masuko na ng kalakiha, si Trump, papugos kong atlas ang napita. Dili mo yung atlas, kay nahadlok siya. Pahat kag atlas kay mga naso mo tingog naman. So atlasin lang ninyo diha ron nga mapadayon namin na mabalik mis normal taon apil man inyong gira. Mo ni mahitabo mga sukit tig paminaw. Na ang dili mapiktaran kanang China bahala mang lupad ninyo missiles basta ang among barko ha mo agi ra gyud mi ha. Ay gyud mi hilabti. Ngano man ang China superpower mga sukit tig paminaw. Wa mahilabot of course ang Iran di na mo hilabot China kay friends man sila day. Alay man nila. In fact, ingol ng Iran nga, okay may mo supply may og lana, mo supply may crude oil basta kay ang trading na to gamito ninyo ang Chinese yuan. Ayon nyo gamita ang dollar. So kanang China, why problema sa moagi diha kay amigo sa Iran. Ang US mihimog blockade. Di man mo confront ang US. Imong i-confront ng China nga dunay nuclear na. Diniagi lang po ng China. China, agi lang ha, ay lagi miglabti. Wa mi apel ninyong gira, pero bantay lang. Ay lagi miglabti. Awa, gin maglabot ang US, eh. Muna kung makabantay ta sa mga gubat nga giapilan, ining mga nasod nga mga dunay superpower nga mga nasod. Example, kini mahigalang
kining ang Russia, superpower man against sa Ukraine. Ang gira sa Ukraine og Russia, dili man pwede gipirmahan man gina nga dili pwede mo gamit og nuclear. So kanang Russia di kina mo gamit sa nuclear. Nga ilang kontra kanang Ukraine, wa gyud nuclear ng Ukraine. Makalapas sila mahigala sa international law ana og makondem sila sa kanasuran og ilang gamitan ng nuclear. Di na pagamiton last nga paggamit sa nuclear kadto lang nahitabo mahigala sa Nagasaki sa Japan og ingon man sa Hiroshima. Surrender ang Japan. Guba ko ng ilang city. Ako dito ko anang Hiroshima, kita di ko mahigala sa mga agi pa dito nga igo mga higala sa atomic bomb. Munang gi sabutan na nga di na gyud ta mo gamit ana. So katong naa na daan, i-keep ninyo na ayaw na ninyo padaghana, dili pwedeng gamiton. So muna kanang Russia og banggao na mga higala direct confrontation sa US dahil mapugos sila gamit. Kaparehaman ta naa. Pero og dili direct confrontation ang Russia migira sa Ukraine, ang US dili mutabang padag US soldiers. Ang ilang gihimo, suportaran lang Ukraine. Dahil mga armas na, suportaran na hanto doon ni gira ang Ukraine, wa pa mga higala mo, wa pa mabuntog na sa Russia hanto doon kay manukol masig yung Ukraine, kumpleto mas mga baladay. Ha? Kumpleto man sila. Sumupo ni mahigalang Iran, kining Iran o US, ang nagira superpower US versus Iran. Di pa man na superpower ng Iran, no may nuclear pa, mga higala. Pero nag-support nuclear country, doon ay nuclear manghigala ang China o ang Russia, di po mo direct nga konfrontasi. Ilang buhaton, support lang may mga drone. Pero pag agi itong barko China o gilabtan ito nila, delikadong direct confrontation, delikado. Muna nga si Trump sad, medyo calculated sad siya. Okay, atong balikan mga kaigalaan. Kining mga nasod nga superpowers, membro kini permanent member sa UN Security Council, kung doon ay gubat nga ilang apilan, mugira na sila mahigala. Apan ang kadtong mo support, dili gyud mo direct konfrontasi mahigala sa usa ka superpower. Kay otherwise, mahuman tagdali ining kalakihan. World War 3 magita ni day. Ha? So dili gyud kabantay mo, inigira mahigala ka ng Ukraine o Russia. Klaro man na nga ni support ang Amerika sa Ukraine. Asa mo nakagwantang Ukraine manghigalag gira sa Russia gwa suportahi sa US. Pero kutob ra diha. Dili mahigalang US soldiers mo apil po dito attack. Kay direct na kana confrontation sa Russia. Sama karon no, kini karong Iran. Kasabot bang US ana may manog. Kasabot ang US gini-support ana ang China. Ang ilang mga drone ni panggamit China god. Nakasabot ang US nga ang Russia ni support sad. Pero dili mo direct og konfrontasi. But kadtong pag-agis barko sa China og wa to pag-agi aday, delikado Direct confrontation to si Trump mahigala kamao sa Trump tan-aw niya ayay. Mo complicate magad wa magpasabot ng US na hadlok na China. But mo complicate mga higala og delikado mo pabilo kana sa World War 3. Straight to the So point. si Trump ang higala calculated na ay lang sa hilabtin ng China. Tarawa ni agi lang mahigalang barko sa China. Murag okay, wa sa ingon nga di kapalag ang US, pero ilawa lang niya hilabti lang. Kay aron nga dili mo complicate ang gubat. Mayon ang Iran tagsa lang. Iran ang lisod mo sa Iran mahigala kay di mo surrender gyud mga sukiting paminaw bahalag magkinaunsa. Unsa may nakalisod sa US o may kag military wa maglisod sila. But nagkalisod anak kanang Iran og mopareha sa Vietnam nga di mo surrender day. Mo sustain ang gira. Og mo sustain ang gira pagan man tang tanan. Mao na problema. So ni agi lang mahigala ako i-demonstrate ha. Mahigala yung US soldiers tan-aw lang sila. Nga mo aging barko sa China, gitukar-tukaran paki og kwan kay. Queen chung koy la ang butsike. Lagi taon ang US soldiers tan-aw lang sila. Tukar-tukaran sa tuntukaran ni kanang ni Yoyo Bilami. Chung koy la ang chidi kong koy la ang butsike. Butsikik dito kuan to ha. Wa ka kuan ang US. Atras sila di singon nga atras hadlok pero ilang girespettaran ang China kay may issue na mag-statement China. Kini gasolina ba yan Crude oil ba yung kuhaon? Ay lang mi hilabtin ninyo. Wa mi apil kamo may nagira, wa mi apil ha. Awa mo labot si Trump Mo na nga isa pa lagi magtukar-tukar nito mahigala kuan wa lang. Sa isayawan pala nito sa mga crew okay. Ha? Chung koy la, ang chidi kong koy la, ang butsike. Kini ako lang ng agi katawa may galay. Pero timan ha?
ang US soldiers may respetar bang gani mahigala pag agis barkos China day? Kita pas Pilipinas nga mag-isog-isog tanay mga higala sa West Philippines Sea. Mo na akong giingon, mas mayo og ato lang amig-amigihon karon ni kuan naman ta. Nakabantay ang administrasyon ni BBM nga musakto tos Duterte sa iyang kalaki sa una da. Mo na yung gisunod ron. Nga ato lang ni sa buto ni China kay kung mag-oil exploration ta diha, manag-amigo lang ta diha, total bahini lang sa amin sa amo. Di okay. Ikaduha di ta magkagubot diha kay kanang US. Bisag kaning Taiwan o China day magkagira kaning Taiwan o China timan ininyo na. Ina niya ko bakakon kanang US mutabang na sa Taiwan kay alay man na nila. Ba't dili na mapadag US soldiers ito? Mutabang na og mga instruments. Kay og mutabang ang US nga direct confrontation with China, delikado ang World War III. Mao pud ang Pilipinas, og isog-isog ta. Ang US di nakatalikod nato naman ta mga higalay Mutual Defense Treaty. Mahimong mutabang sila. Unsa may ilang tabang mga armas ipadaan na nato tabangan ta. Gubat ta China pero di sila mo gubat. Nya kita preparado ba ta? Bisag moingon ang US tabangan mo, di mga armas oh. Gamitan ninyo. Preparado ba ta bisag ROTC o maganita? Sumunay mahigalay atong tan-awon nga liman ka. Niagi ang barko mga higala sa Strait of Hormuz, barko China ni Agi. Nag-blockade mga higala ang US Navy dito. Pero pag agis barko China ilang girespeitaran ay. Ilang girespeitaran? Ang kuyaw adto day ka sa US soldier og ila pang hire dito sa Tarilya, delikado. Hilom na yung US soldiers in town. Nan og na-appeal pa na to Philippine Coast Guard ito gipa-appeal pag blockade nakadelikado okay. Dili sa ingon nga nahadlok ta China mo assert ta sa atong katungod sa West Philippine Sea. Pero kung mahimo og may ta joint exploration lang kamo may naay capacity be. Sige aron nga naa ta itong oil nga naa diha. Ma-appeal sad mi, magbahin lang ta. Kanang China mahigala maro-maro masana mga sukitig paminaw. Di man na mo sugot nga naay laing third party nga ang US mag-apil-apil sad. Sumagot panahon Duterte mahigala nakigsabot man sila day. Joint exploration na sugda naman na. Nga mo magsabot mis Pilipinas, produce mga apil-apil mong Amerika sa namo. Anak mo ko ng ilang style mga sukitig paminaw. Na kining US pod sabot kasi US mga way sagun eh. Labi na kinis Trump mga higala America's first. Muna nga dito sa US, nabahin ang support sa mga tao dito. Doon ay mga tao, Democrats, suko ni Trump. At agad mga Republicans, pabor ni Trump sa iyang gihimo, mga kaigalaan. Daghay na kauyo ni Trump dito. In fact, ang US Senate, pabor ni Trump day. Ang US Senate. Straight to the point. So, pero mo lagi na, nga hinaot pa, labi na, nasugda naman ni mga kaigalaan, mga tandog naman sang garbuan eh. O sao naman na ron. Miyerkules, maoy second round sa ilang panagsabot-sabot, tali mahigala sa Iran, o ingon man mahigala sa Amerika. Hinaot po tang magkasnabot. Mo ni ang ampuonon. Mo ni ang angay mahigala ang tutukan sa mga pagampo, kadto mga religious nga mga grupo, mas mayo mahigalang mo focus ang napita sa relihiyoso nga aspect. Kay medyo mga gahi, parihara ba gahi. Hinaot po ta mahigala second round, parihan ni mahigala ba sa kanana ang kasos barangay. Kasos barangay dahil permirong kaso, init kayo. Hapit magbugno eh. Mo nang butangan, ginamog second round ha. O sunod hearing lang sa karong hearing kung ano saan eh. Sunod na po hearing ha. Sa atong lupon tagapayapa. Sawara ni siya laing kalainan. Mamaura. Nga first hearing, magubot, pwede pag magsumbagay na inig hearing. But second hearing, basig mabugnaw-bugnaw na. Third hearing, am-aman po mga kagilaan, katong tagalupon po, am-am po apil na nga, nalanan niyo ko na eh. Ayaw mo, pwede sa iluay na lang mo. Natanaw na itong madaba, kay nindot na ba yung tao na nga itong gasolina ron, ubos-ubos na, medyo okay-okay na mga sukitig paminaw.